Kung sa Lamitan City Hall, daghan og giandam nga kalingawan karon, wala nagpalupig ang usa niini ka baryo. Ang Barangay Malinis nagpahigayon og treats for free alang sa mga kabataan ug sobra 400 ka mga bata ang nakabenepisyo. Mismong si Barangay Malinis Kapitana Eunice Gamad Sanggalang ang nanguna sa maong aktibidad nga gisuportahan sa mga konsihal sa barangay. Atul sa treats for free, nanghatag sila og libre nga mga pagkaon nga gikahinaman sa mga bata. Sana masisiyahan kayo sa libreng ice cream, libreng popcorn, libreng cotton candy, may buko juice pa tayo at jelly candies. Gawas sa mga candies, ice cream, popcorn ug uban pa, aduna sad sila'y giandam nga play area ug didto nalingaw ang mga bata. Mas nalingaw pag-ayo ang mga bata dihang ilang nakita ug nakauban ang mga Disneyland characters nga sila si Mickey Mouse ug Minnie Mouse. Gidungagan pa sa performance sa duha ka clown. Gipasalamatan og dako ni Kapitana Eunice ang mga grupo nga mitabang sa pagkamalampuso na sa ilang gihimong aktibidad. Pasalamatan natin din ang ating mga kagawad, ang mga peacekeepers natin, yung mga BPAT-CBO, dahil tumulong talaga sila sa paghahanda nito. Ang mga staff, lahat, treasurer, lahat kami nag-effort para maging maganda ang event na ito. Nagpasalamat usab ang mga ginikanan sa Barangay Malinis LGU tungod kay ila gayong nakita nga nalingaw ug nalipay pag-ayo ang ilang mga anak. Ug dili lang kuno ang mga bata ang nalingaw, lakip usab sila nga mga ginikanan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!